Siyempre, wala dahil papel ni Mark. Formal. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tipaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mark. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, labis na nasaktan. Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka ron? Mo kini. I love you, Mark. Jacob, Mao tinuod, Mark. Ganahan kay ko nimo. basig binuaro ng imo, ha? Tungod ba kay di ka tinuod nga babae? Hmm? Oo. Kay inibambod ko nga. Huwag mo seryoso sa parehas na mo. Ako ba tingali pero lahi ko, Mark. Tinuod akong feelings nimo. Jacob, Yan sa man. Kita na? Ha? Sige na lang, uy. Jacob. Ako na kang gisiguro. Salamat, Mark. Hala, uy. Nalupigan mo ko ni mo yads, uy. Nakauyab naman ka. Ako ani, wa, gyud. Ikaw, ka. Huwag mo ko na ako panganduya. Ni ka rin pa nag-abot. Kaswerte gud ni mo, uy. Nakauyab ka ni Mark nga gwapo. Pati kay ka tag-account. Ha? Ano mag-swap man ta? Ano na ba siguro nga? Wata magbinuong. Di ko masugot. Jacob. Lain kay noy nga mag-swap ta. Personal ba yan na nato? Pasaya ka bala ka. Kay wala gi ko magbinuang imo. Ang sabi. Tinangain mo gidang akong gibati. Nanong nagtuda magkit ko nga nagbinuang si Jacob na ako. Oy, ay na pagdahong bayot. Nga giseryoso kasi mong uyab. Tay. Nagtuok ka? Ano mo seryoso na to? Ay, wow, uy! Ano? Siya-usao ba na to? Kung atiba na malaki, no? Siya-usao pa ni mo datong mangita ginong tinuod ka babae. Hindi ba tinuod ka babae? Hilaw-hilaw man to. Mo man hinuot kong gisamutan yan. Ano ba kabatakas ka matuoran? Nga why ba seryoso na to nga laki bayot? Ang pangandam na lang. Kay katong imong uyab, no? Naano to'y uyab ng babae, uy! Ay, salamat. Tumanagin ko doon. Matogog sa iyo kay exam ba na mo uma. Uy. Amigo ni Jacob, ang chat. Ay, as lang ko ha. Uyab pa mo ni Jacob. Ano nang tanong man ni siya? Tawgan, bi? Oo! Uyab pa mo ni Jacob. Nga na di ay. Oh, abi na ko, what na mo? Uyab pa mi. Nga na di ay. Oh, namgoy ko kay ipon si Jacob dere. Parehas po rin mo, mahuyang. Unsa? Unsa? Ha? Di na tinuod ay. Ayaw na paglimot kang. Tuka na lang god nga may uyab na kadiha. Nga may kaipon kadiha nga parehas na ako nga usa sa kamahuyang. Diin mo ka may bawa na. Ha? Imo nga ko. Di na ko musulti kung kinsa. O sige na. Tuka na lang. Okay. Ano ka may mo ani? Yan naman dahil nakasulti ni mo. O tinuod. May kaipon ko diri nga usa sa kabayot. Pero imo manikibuhat na ko, Jacob! Sorry kay Gang. Sa magod nga nagkasinabot man mi maong nag-ipon na lang mi. Kasakit ni buhat mo na ako, Gang. Sakit kay ni.
Nagdarang manunta ko sa itong relasyon. Pero ikaw man hinuod ang di ko painin. Sorry kay Gang ha. Ay, napaganggang ako. Wala kay lami. Okay, karon kay ako may nakasaha sa itong relasyon. Magbuwag lang ta. Lain sa kayo kung mag-uyab lang gyapon ta. Niya, may kaipon ako diri. Bawang magbuwag lang ta ha. Hilom bayot, oy! Hilom! Kayo, gibuhat ni Jacob na ko itay. May kaipon na din siya dito sa Bacolod. Di akong ingon nimo ha? Mangita lagi og lain ang imong uyab. Ang sipyat na lako kay dili babayang iyang gipuli nimo. Bayot sab. Sabay ako buhaton niya. So, kayo man siya nang itaw lain. Siya pa mag-ikyon ang ibuwag na ako. Sakit kaya! Hilom ay hilom oy, bay sige laghila ka bayuta ka. Pero sulti ka ro hilom dia oy. Sakit man. Hilom. Ang way mo buhaton no? Kalimti tong Jacob. Og focus yung pag-eskwela. Mo ni buhata. Sabi na yun, nanuwa? Number naman ni. Hello? Nanuwa? Sa akong pagsira. Alimtalan na ako siya o focus ko sa akong pagsira. Ay, sabi na nanuwa? Number naman ni. Hello? Hello? Kumusta na Gang? Jacob? May kinakaila pa ka na ako Gang. Sabi na tayo, ganun nanawag man ka? Gusto lang ko mga ipasaylo sa akong gibuhat nimo. Sa akong pagpasakit nimo Gang. Okay ra, nakadawat na ko. O, ipasayo lang sa kanako, siya nabuhat na ako. Salamat Gang. Ang tinuod, nagbasal ko sa akong gibuhat. Kaya bisan og may kaipon ko diri. Pero ikaw pagyapon akong gimahal. Oh. Ikaw pagyapon ang niyas akong kasing-kasing Gang. Maumahon niyo po ni mo Gang na magbalit ta. Musugot ka ba nga magbalit ta, Gang? Sa dihan na ibahaw ko nga may gipuli ka na ako. Sobra ang kasakit nga akong ibati. Kaya nagtuo ko nga ako lang ang imong imahal, pero di ay. Mao, sorry. Di na ko gusto nga masakitan pa pag-usap. Naka-move on ako, Jacob. Ang ikaw, focus na lang sa imong kaipon ron o kalimtin ako. Oh, Mark. May mga panahon nga magsiging chat na ko si Jacob. Magsiging hangyo na magbalik mi. Pero, di na ko. Kay, hinahinay na sad nga nawa na natubog man niya. Sa pagkakaroon, ni-focus na lang ko sa kong pag-eskwela. O, kagaloyan sa Ginoo, mahimo kong engineer sa umaabot. Dili na lang ko to. O, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. So mo na siya guys ha, si Jeffrey Gibunada. Nagdahil papel ni Mark. Mao kita mga galang kaagi ni Mark nga taga Bayawan Negros Oriental apan kasamtangan aniya karon sa siyudad sa Subo. Uban sa awit nga iyang pangayo, awit nga nagalahan, labis na nasaktan. Ang maong kaagi, gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Parsuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin di paginaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kahawit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa usa kahawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano man